handog ng Anong katuwaan dito? Hoy. A little leg. You know that? Yoo. Sige. Sige, padayon. Diyan na. Naday sod. Haman. Chill mama. Asa man gikuan? Gibutangan ni kuan? Butangan nagkuhan. Nay tuble. Kasi ko tuble ron. Ah, gitubliron na to. Bawal ang tuble. Uy guys, na sila kuha na. Uy, ang laki. Dapling, nampak ang Yeah. Pantat. Wow, di makita. Alwan. Hamay hawan? Alwan. Ah, manay hawan. Awan. Nak. Ha? Ha. Ala, kuta. Kuta, kuta. Putang inanag. Kana, kana, kana. Sige, sige. Hoy, hoy, pisting Jawa. Hoy. Oy, grabe. Kuik dulu, kuik dulu. Ya, apa aja na? Di, kuik sa. Giyan sa una nimo pagkuhan. Signitra. Dili siya. Oh. Another down. Yawa. Kuot. Kuot round sa. Kana lumpot ang iglak, long na long. Dami buslot dami. Giyan sa man to nimo pagkahibawang dihay kuan. Pag may gumalaw, yan na. Ano? Asam din ng kuan, pantat, nagpalubong. Ah. Ano nagbulok-bulok na? Salapok ka na. America. So you're from America? Yes. My father is you know. You know what? So guys, kini na ang pantat na rin sa buho. Nagsuksok mo ng kuot-kuoto nila. Lihiro pa din mga uot ng mga bata. Impas na basta na ikuoto nun. Ilang na imbes imong gikuana ning agas nagtubig. Uy, Ginoo, kumaabot ni Tagbilaran og ingani. Ano mo dahil si Jakuan? Sa hubas. Sa sapong. Nalagi na nalong na. Nagbo na nalong. Nagbo na na. Grabe po kag mata, oy. Lagi tanawa. Oh, tanawa. Ikukog. Ikukog. Doon tayo. Ay, tama ka na ba? Kay mo. Asa? Saan tayo? Ay, tama ka. Doon. Ha? Limas, move. Di pa tapang ni Limas, tapang ka. Go, Pasan. Dako to, dako. Malaki. Sa terapia. Di, kon hawan.
Nato dan sa buo. Ha? Nakuha na yun ang putong katong na driver sa buwan. Na tangkir na. Hindi ka nakuha na eh. Tako ni daghan, tako ni daghan. Asa? Hay ning dagan. Tumatakbo na mabili. Guwas ba? Tata. Dako ra ba oh? Malaki. Imasi, ay ko na nakulap eh. Lagi na. Ang daghan nakabalik pa. Lubong na na. Natay tilapia na di kay bawog lang uy. Pero nalala palabong na. Na nagpalubong na. Basa. Dala na. Nalong na. Tuwa. Nanatan. Ay, tuwa. Nalalagsak long. Ay tumakay. Sus kuli naglip. Aw, limasan ni Long. Lagi tumban ng bulo ko. Tumban bim-bim. Kuha ka kuha ng tubig. Ganun ka rin. Para magtalong. Lagi dyan ako buog da. Bantag gamay da. Pero di pasas tubig na ako nagpasa. Kuot, hangtod makakuot. Jawa malasa. Malas. Dako talong nakalong. Anika, bugnaw, anika. Pandag ko ara ba lungon oh. Dia dako na ha. Mane Amerikanuhon. Putiil ma. Ning dagan na ning dagan. Hoy, kinsa rin sinilas na bilin? Goodbye, guys. Ala, mayon sa akong pagkikid. Ala! Deki kap na. Ala! So guys, kani siya manguha po niya og ipaon. Suhong ko no. Unsay por magsuhong? Sabi? Wati mo lagi na. Wati. Aw ka nang sa Timos. Diyan mo na para makakuha og Awan. hawan. Pat. Ato na po nas kabumpat. Tikuan. Kanang isda nga isang makuha. Mga mailad pod. Mailad naman po sa paon. Pangsudan. Ito ko guys. Sama ni guys ilan ang gilimasan. Nasaan eh? Talong, masih matilong. Why sword man. Iya. Bukya man ni popcorn. Kung maning kisaw. May usa ka buok. Small. Langi. Bulinaw. Small but terrible. Charot. Lagi. Ha. Sunod-sunod na sa kudan he. Kaya may limasan kay nadyan ni sud. Sure dyan ni 100%. Daan ilang oy. Aw lang oy isa man dahil ng isda mo lang oy man lisod pagbo. Di na mong kitilap yan na nagibog lang uy. Ay, gipraktisan maglangoy. Dagko ra ba? Dagana. Yawag ah. Kumbati mga bata-bata. Pag-isda, di ba? Kids. So, butangan, buhatan o gaan. Kusog ka, bres tubig dani, no? Kanang nasa buto na ar.
So kasalukuyang nag-prepare sila para makita nag isda. Makita na isda ha. Oh, assign sa kabja. Go, go. Go, go. Bunal. Ikaw po tigbunal. Kuyawa kompleto dahil imong mga Tignan ko ha. ikaw po tigdag ko ha. Ah, grabe ka. Jangan nong ningkot kat malay ka na ha. Awa pa de ko ha. Kami audience rame. Kabja lagi. Oh, kabja oy. Kabja, kabja. Kabja lagi. Naikid. Ano ko ha? Ano ko? Ay, to ana, to ana. Uy, nag-igpot na. Uy, dako. Iyay. Da. Supalpal. One down. One down pa, dan he. Uy, kabja ba? Oy. Kabja. Oh, tana pod. Uy, tay awang. Naiwang na aning suksok. Oh, dara, dako, dako, dako. Pinawa. Kabja, kabja. Kita Bin. Bin. Arya, Arya. Ala, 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 ala. Bin Bin. Kabja na dari. Oh, tanay. Lamay ka no. Aja dia dito kabja to ha. Tu. Iloy na dia mga kabja. Na di makita na to sod. Dala, dala. Dua. Oh, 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 oh. Mura man nagbunog has. Oh, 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 bug, bug, bug. Nara, isa. Oh, nara. Uy, sige na, ipakisaw-kisaw. Bunaw-bunawi. Le, tara. Dijo. Go! Nara. Ay, lahat. Daghan nagkuha. Daghan na po siyang buling. Ah, grabe ka. Oh, tuwa na. Dako. Parang tanggalan mo. La, sige. Action! Ala nawa. Gigabaan nawa. Ala mo. Bug. Sampak. Danapat. Wow. Another down. Kamera. Buat no. Tidak menggilau-gilau. Yung barok pa po na. Human na mo. Habagin dyan ko ha. Be, dali. Atong tanawon, sorbihon. Atong timbangon. Be, darag ilang ko ha, oh. See? Daghan na. Oh, hoy, lihok. Oh. Daghan, dagko. Napay gagmay. So, magkugi. Ato na po sila di. Di na ko mo ba nila kay kapoy na. Ha?
Pagas eh. Uy, pagasi. Figure na, design na. Naipiagas sa tutikas. So guys, dyan na, humana. Ulit na ko kay humana, taas na pa ng video. Dahil mga kabataan, audience ng bayan. Bye guys! Muna to ang ipakita ninyo. Yun sa pagkuhan. Yun sa bukid nga. Makasudan ang taga-bukid. So yan na no, manglimas, makakuhag pantat, makakuhag tilapia, hawan, karpa, mga ganyan. So, inira tataman guys, muli na ko. May lang ko, bye-bye!